yung buntag sa tanan. Magindog ta. Anawang yung mga tapad. Then, kitate. May nakamas maya punta. Andam na mo mo dahil diya sa atong buhay na Diyos. Atong daigon. Punto na taong kumusta pag-isa ko ito. Ikaw ma, ihakanin mong tinong
Yes, Lord, salamat kay Ginoo ni matahom ning kabuntagon. Ania, Lord, ang among mga kinabuhi ang maghihala diha kanimo Ginoo ingon na humot ng insenso. Lord, imong ipakanao Ginoo ang panalangin ang imong anghel o Dios sa among buluhaton karon nga imong gipial ng higanamo. Salamat, Lord, sa pillar of angels, O God. Among ginarebuke ug among Ginoong gihinginlan ang buhat sa kaaway in the name of Jesus, in the blood of Jesus. Ang tanang mga disturbances, mga destruction, among ginarebuke in the name of Jesus. Ang mga interruption, among ginabadlong, ginarebuke in the name of Jesus, in the blood of Jesus. Then, Lord, salamat kay Ginoo. Nga ikaw, Lord, magapanglihok, magapamuhat sa mong mga kinabuhi. Ang nasa sulod o nasa gawas o Ginoo, makadungog karun o makakita sa mong mga pagdaig o pagsimba diha kanimo Ginoo. Imong ipabati, Lord, ang imuhang gahum o ang imuhang presensya o God sa matakusan ng mong kakinabuhi. Lipaya kami, Lord, sa mga pagdaig pagsimba diha kanimo Ginoo. Aron o Dios o God, ang mga gihambin ng mga daotan sa kinabuhi. O gihuna-huna, o gipagbati, mulagpot, o muhawa, pinaagi sa imong gahong, pinaagi sa mensahe sa imong mga lawiton, o mensahe sa imong mga pulong kinuhuning adlawa. Ikaw, Lord, among pasalamatan. Be with us, Lord, in Jesus' name. Amen. Hallelujah. May buntag ka na itong mga katawan sa Diyos. Amen. Hallelujah. Ngayon niya sa Salmo 134 verse 1, mga igsoon. Doon ka mo, gay ka ang Ginoo. Bupasabot, mga igsoon, karoon ang adlaw nga munuol ka sa pagdayag o pagsimba niya sa tubuhin nga Diyos. Amen. Ito nga ka, mga igsoon, ang mga pagdayag. Nakaapin sa ginariyang sa Diyos. Daakan niyo ang susi. Susi aron aplihan mo ang kasing-kasing sa Diyos. Amen. Aplihan, mga igsoon. Pagpasalamat o pagdayag sa tubuhin nga Diyos. Pagbayon ka niya mayo ang Diyos. Siya na. Katuwa sa langit. Pagbayon ang mayo ang Diyos. Diyos kanako. Ikaw na, mga igsoon, o kanimo at ubang ang imong partner, mga igsoon. So, karon ang adlaw, itong awitan, itong kaya nga Diyos, kamayo ang Diyos! Hallelujah! Praise God! Kita ikso, kamaayuan
kita ka na mong ginabuhi. Panginoon ikaw, O Diyos, maayo ka sa mong mga kinabuhi, Ginoo. Ang ayan ka, Lord, na pasalamatan na mong ginuulugan. Salamat kayo, Diyos, kang walay pagkausap, walay pagkabago, ginuulugan. Hangtod sa walay katapusan, Ginoo. Sa imong pagkamaayo, gayon. Sa imong pagatiman, Lord. Sa mga kinabuhi. Salamat, Lord. Apag kami karon Ginoo, nakadaig pa diha kani mo, Lord. Gitagaan pa mi nimo kinabuhi, ginulugan aron mo simba. Sa tinuod nimo nga ngalan o Ginoo Jesus. Aron o Dios mo dai mo pasalamat diha kani mo Ginoo. Hallelujah. Dili gayud kami mabuhi, Dios. Wala mi pulong, Lord. Namong buktan, Lord. Moy mo giya sa mong kinabuhi. Igsuon diha sa mong gibarugan. Pwede ba nga ipiyong ni mo yung mga matay, dukunin mo yung mga ulo? Samtang awiton nato ni nga, minsay sa lawiton, nga dili ko mabuhi. I-declare na mga ikson, nga dili ta mabuhi kung walang pulong si Lord. Hallelujah. Oh,
Yeah.
kalungod ang tanan mga Igso na itong simbahon at itong buhay nga Diyos na hilo. Kung sa may mensahe nga iyang ipadala sa imuha karon, kupti na mga Igso, pakiksulti na sa itong buhay nga Diyos na hilo. Amen. Hello. Ingat kayo magdaig sa itong ginoano. Karoon na po ang paghatag sa mission, sa labo, pering sa tithes o sa any kinds. Uhin ninyo ang tanan ninyong gibutang dara na maduwatan ninyo mas dako pa kaysa sa inyong gibutang. Amen. Kantahon na to ang muhatag sa kalipay. Amen. Malipay kumuhata sa pagdayong kaniya kay niluwas ko sa ginoo. Malipay kumuhata sa pagdayong kaniya kay niluwas ko sa ginoo. Yes, Lord God. Thank you, Lord God, for this morning, O Lord God. Lord, among ginapasalamatan, O Lord God, ang tanan mga kamot, O Lord God, nga naghatag, O Lord God, sa ilang tithes, O Lord God, and love offering, O Lord God. Lord, offering for the missions and birthday, O Lord God. Lord, salamat, O Lord God. O Lord, ikaw pa, Lord God, magabalik sa ilang pinilupilo, O Lord God. 30-fold, O Lord God, 60-fold, and 100-fold, O Lord God. Ikaw, Lord God, magabalik sa ila sa ilang gihatag, O Lord God. O Lord, imo pang i-bless pa more, O Lord God, so that we could give, O Lord God, todo-todo, O Lord God, para diha sa imuging harian lamang, O Lord God. And Lord, use this offerings, O Lord God, for your kingdom, O Lord God. And Lord, we bring back all the glory and honors in your name alone, in Jesus' name, amen. Excited na mo sa pagpamino sa pulong sa Diyos? Kung excited mo, ako nang tawagon ang atong magwawali karong adlawa. Walay lain kundi si Reverend Pastor Dean John. Yola. Naan og kusog yung nga palakpak atong Ginoo. Hallelujah. Inemong tapad nga salamat kay naa ka. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo no mga kaigsoonan. Ang Ginoo maayo gyud sa atong life. Amen. Gina-provide ba niya ang atong panginahanglan karong nga semana? Iya ba't ang ginatabangan sa ato mga problema sa kinabuhi? Palakpakan na to ang Ginoo. Hallelujah! Praise be to God, dalaygon ang Ginoo. Natay mga first-timers? Wala, walay kudigo. So sa atong first service, natay bisita. So salamat sa Ginoo. Welcome po sa atong second service o
Welcome, ina imong tapad nga. Welcome once again, ina. Praise God. Hallelujah. Nalipay ba ta karong adlawa? Buhi pa ta karong adlawa, no? Salamat sa Ginoo. O, kita maglangay, matuta sa pag-ukab sa ato mga Bible as we open our Bible in the book of Luke chapter 19. Then, akong gihangyong tanan sa pagtindog as our sign of respect sa word ni Lord as we read the scriptures taken from the book of Luke chapter 19, verse number 13. First is the King James Version, New King James Version, and New International Version. Tulo ka version na itong basahon. Ingon siya, "And he called his 10 servants and delivered them 10 pounds and said unto them, Occupy till I come. So he called 10 of his servants and delivered to them 10 minas and said to them, Do business till I come." In IV. "So he called 10 of his servants and gave them 10 minas. Put this money to work," he said, "until I come back." Akong gihangyo si Pastora mag ampo sa pulong sa Ginoo. Ginoo, aniya kami, Lord, na yes, magapatalinghog sa imuhang mga pulong. Salamat kay Ginoo nga ikaw magadihog, double portion anointing sa imong ubos nga lagad. Yes, salamat kay Ginoo nga kami usab nga maminaw sa imong mga pulong ug naga naadinhi na Lord sa sulod ug sa gawas ug nakadungog karon Ginoo nini nga mensahe. Ikaw Ginoo Lord magamanifest pinaagi sa imong mga pulong Lord. Ug salamat kay Ginoo nga ikaw Dios magaandam ng daan sa mga kasing-kasing kinabuhi sa mga igdulungog Ginoo ug sa amo Ginoong mga mata. Ug salamat kay Lord nga masabtan namo Ginoo mga pulong, masabtan namo Ginoo Lord ang imuhang pagtawag ug pagpili nimo nganhi kanamo Ginoo nga mahimong anak nimo Lord ug musunod ug moalagad diha kanimo Ginoo Lord. Wala may mahimo kung wala ikaw. Ikaw lamang Ginoo ang among tugyanan sa tanan, ikaw lamang Ginoo ang among gisaligan, ug ikaw lamang Ginoo may mamanuhat sa among kinabuhi Lord. Kay ikaw ang Dios nga gamhanan, yes, gamhanan yes, sa tanan, ug ikaw Ginoo magabuntog sa buhat sa kaaway. Ikaw Ginoo among pasalamatan, pasidunggan ni matahom Ginoo ning kabuntagon sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Palakpakan nato ang Ginoo, magapalingkod ang tanan, dalaygon ang Dios. Atuta sa pagpadayon review ta kadali mga kaigsoonan sa atong lesson. So, first, we can occupy till He comes, number one, by our sincere commitment. Number two, by our obedient heart. Third, by our fervent prayer. Fourth, by our availability. Fifth, by our teachability. Number six, we can occupy till He comes by God's fresh anointing. Number seven, we can occupy till He comes by our intercession. Number eight, last Sunday, ato nagisgutan, we can occupy till He comes by your generosity. Number nine, we can occupy till He comes by your first fruit offering. So last Sunday, atong giselebrate ang atong first wave, first fruit offering, mga kaigsoonan. So two Sundays atong giselebrate, the last Sunday of January and the first Sunday of February. So duha ka Sunday, nag-celebrate ta sa atong first fruit offering. Palakpakan na to ang Ginoo sa mga first fruit na to diha kay Lord. Hallelujah. Kasi dunay blessing, dunay gahom. Behind inang tanan, dunay gigsiay nagpaluyo nga kanabang misteryo when you give your first fruit offering. When you are, kanabang pagduno kay attitude to be kanabang a giver, nga believer si Jesus, i-bless gig ka ni Lord. Kasi ang mga pamaagi po na i-bless ka ni Lord, wala man sa pagkinuripot. Ang paagi ni Lord para i-bless ka is by your generosity. Tanan may ingon, generosity. Yan. So, daghang kayo mga Kristiyano, mabakslide basta ka mag-isgot o generosity. Basta paghatag na gali, mabakslide na yung uban. Diba? Daghan na yung mabalhin sa ubang simbahan, kaya mabakslide basta paghatag. Pag adto niya sa simbahan balhinan, adoy ang pasto, nagwali pong paghatag. Mahawa na po. Kay, nagtuomi nga isa sa mga pamaagi nga ang tao panalangin yan by our giving. Palakpakan na to ang Lord. And ato nang ipadayon mga kaigsoonan, principle number 10. We can occupy till He comes, number 10, by your refined and good character. Tanan maingon, amen. Maglisod ka og succeed sa kinabuhi pag ang imong kinaiya dili maayo. Believe me, daghan akog nailhan ng mga tao ni agi kasikat, pero kay ang karakter wala man siya, dili man sakto ang iyang karakter,
mo nag-ingon, wala pagali, misikat, milaos na. Diba? Sa Butuan City, na ay ni agig sikat diri unta. Pero kay, midako man ang ulo. Kanabang, nahimo namang hambog tungod sa mga accomplishment or talent na naaniya, then, nawala siya ang iyang kasikat. So, kailangan siguro mo. Diba? So, sikat na unta, doon na yung mga songs na ginasulat, pero kay midako man ang ulo. Munang, wapagali magig sikat, nilaos na. Kasi, ang gipangita ni Lord, maayo nang naatay talent. Mahitang nindot na mo kanta, diba? Palakpakan na to ang atong music team, kagaya na atong worship team. Hallelujah. Thank you sa nice nga worship, mga kaigsuunan. Do ang atong church, dili kayo, maayo ang ambience, mga kaigsuunan. Pero we are so blessed po kasi ang atong live streaming, ang atong media ministry, mga kaigsuunan, nakasugo na tag-reach out through online. So, salamat sa life ni Angelo. Niulit na siya. Napao. Si Angelo is from Duongan. So, ni-comment na siya sa atong Facebook wall kung asa napit atong church. So, may dali kasi may kinakita niya. So, gireplayan niya nga. Tagaan niya address. Sa buwanhi daw siya. Niyan, higyod. So, lapalakpakan na ito ang Ginoo ni Ana. So, naanay mga nakasugod o simba sa Ginoo through our live streaming. So, pakishare na lang po sa link. Eh, tanang mga nagatanaw live, please ishare ang link sa imong mga friends. Kasi pag ishare mo ang link, tanan imong friends makakita sa live. Okay? Para makadungog po sila sa gospel ni Lord. Palakpakan na to ang Lord. Hallelujah! Sa iyong gibuhat. So, number 10, balik na makaigsunan. We can occupy till He comes by your refined and good character. Hello? So, kumusta man atong character? Kay bisan pag ikaw tong pinaka kugihan kayo mo daig sa Ginoo, nindot kay kag tingog, usa pa gyud, maayo kay kag mukanta, usa pa gyud kanang talented kayo ka, pero pag ang imong karakter dili maayo, diha ra ka kutob. Di na ka moagig sikat, bulit sa kakalaos. Di ba? So, tan-aw na to ang mga verses mga kaigsoonan. Psalms 105 verse 19. Ingon siya, until the time came to fulfill His word, the Lord tested Joseph's character. So, atong makita sa kinabuhi ni Joseph, kasi kailan ni Joseph? Si Joseph po is isa sa mga anak ni Jacob sa 12 katribo sa Israel. Tama po ba? So, karon kiniyang magsoon kay mga nasina man ni sa iya. Na, kanabang nasina ang iyang mga magwang sa iya ha? Ang gibuhat siya mga magwang, gipagkaisahan siya, o niya, ilahang gihulog sa tabay nga way tubig unya adoy na may niagi nga nagkarwahi si gibaligya siya. To make story short, gibaligya siya sa mga igsoon sa nilabay nga estranghero. Pagkahuman katupong nagpalit miadtong Ehipto unya gibaligya siya kang Putipar. Di ba mao man ang istorya ha? Okay, so nana siya sa Ehipto ang iyang amo si Putipar ra. So karon pero ang Dios wala makalimot sa iyang saad kay Joseph. Ina imong tapad, ang Ginoo wala makalimot. Sa saad niya para nimo. Kay kung unsay saad sa Ginoo sa imo, bisan pag asa ka moabot, ang saad niya tumanon gina ni Lord. Palakpakan na to ang Ginoo ni Ana. Hallelujah. So ingon siya at makita nga ang karakter mag-o ni Joseph maayo kayo. Pangutana, kung ikaw ka tong ibaligya sa imong igsoon, unsay imong bation? Malain jud ka, malain manggali kag di ka pahumog kwarta. Diba? Di ka pa bailuog bugas. Mingon din ka nga, mas mabuti pa yung ibang tao na kakatulong sa amin kasi yung mga kadugo namin, hindi. Wala na yun ka. Oh, murang nakarelate ang naa sa live streaming siguro. Diba? Di ka kayo tag-istorya. Si Joseph, wala siya malain. Dog, baligya siya sa mga igsoon. Niabot sa Ehipto. Actually, dili siya aksidente pero gibutan sa ginoo maabot sa Ehipto. Niya nahimo niyang amo kanabang ang iyang si Putipar. Kasi ang istorya niini mga kaigsoonan, nagdamgo ba yung hari? Si Joseph rin nakasulbad. Managitawag sa Joseph the Dreamer. Okay, sa mga damgo, ina mong tapad, damgo na po. Hallelujah. So, damgo. So, to make story short, pali kahit malangay diha, ah. So, ang iyang mga igsoon ni ato sa ilang lugar kay nagbuto man ang Israel. Panahon sa gutom, while ang choice na nga to sila dito sa lugar ni Joseph,
O niya, tanawang reaction ni Joseph, pagkakita niya sa mga igsoon, nga niabot sa lugar diin siya nagpuyo, nga diin katong mga tawhana mo'y nagbaligya sa iya. Look at the character of Joseph, wala siya nagdumot. Wala siya kahiubos gali na hinangup siya sa mga igsoon. Iyang gi-entertain, gipakaon niya, gipabawnan pag yun, pagpamauli. Iyang giingnan nga, buhi pa yung papa. Buhi pa man hinoon, kamahalan. Pwede ba nga inigbalik niyo, dalahan niyo yung papa. So, gidala nila ilang papa, pero wala sa kaibalong si Joseph to. Dalawang istorya, wala si bubatig kahiubos. Ningiar ni mong tapan na, ikaw na, basing nahiubos ka. Si Joseph, wagin siya mahiubos ba, bisang gibaligya siya sa iyang mga kuya. Naasa iya ang good and refined character. Palakpakan na to si Lord. Sana nagag Joseph dire. Amen. Mga Joseph mango, dili na luuran. Hello? Dili na luuran ba sa Joseph? Si Joseph dili luuran, gibaligyan ni to siya mga igsoon. Pero wagin mangluod siya mga magwang. Gali, naapa siya gugma sa pagtabang sa iyang igsoon. Apil sa iyang amahan. Munang ipapuyo niya sa nindot nga lugar sa Ehipto, maong Goshen. Tabunok ni Yuta, nindot puyan, dito gibutang niya yung mga pamilya sa panahon sa tinggutom. So si Joseph, maayo yung karakter, refine ang yung karakter. Tapi kayo mong tapan niya, ikaw, refine po. Kay basin ba yaog, sugo na kaog, basing nabuhi na ang pagkaluuran, hallelujah. Na ang pagkaluuran, nga gibiyaan ni mo si encounter, adoy, gibit-bit-bit-bit, mani mo paguli. Munang mangluo da yun, nasakitan ko. Drama. Ang pag-alagad na ba sa Ginoo, kani na madalag drama-drama. Amen. Ang pag-alagad sa Ginoo, hindi po ito drama, ito po'y sinsiro nga pagpangalagad. Palakpakan na to ang Ginoo. Munang bawal diria ang mga luuran. Amen. Dapat refine unya na kay good character. Kaya ang pag-alagad sa Ginoo tininuod man unya masigi kag pangluod nya ang pangalagad tininuod na masigi ra kag pangluod pirmi. May lagontang ang pag-alagad sa Ginoo gara-gara kay pwede ra ka magluod-luod pero kay tininuod man ang pag-alagad. Genuine man atong pag-alagad ni Lord. Supposed to be na kay refine and good character. Palakpakan na to ang Lord. Hallelujah. So, dapat na kay maayong karakter. Kinira bang maayong pamatasan kay magpatambag na? Magpatambag na. O niya, kanang maayong tao, bitaw, pag na kay good character, ganahan katambagan. Example, na nakita si mong mentor nga medyo, may pagka, batigi kag batasan ba? Bisang gi ka nag-encounter niya, wak mani mo gibilin dito. Wak ni mo gibilin si encounter, gibalong-balong, kay ganahan, medyo ka na ba? So, pag uli ni mo, naapa na siya niya, nakita na si mong leader, iya kang koreksyonan. O niya, pag wala, dili, refine imong karakter, mangluod man ka, malain man ka, ano, sultihan man ko, gabutan naman ko, tiguan naman ko. Ano na yun? Diba? Pero pag refine, niya, good ang imong karakter, ganahan kag mga advices, palakpakan na to si Lord. Amen. So, lingi ay mong tapan ina, ganahan kag advice. Kasi pag di ka ganahan advice, dili po refine imong karakter. Dapat, refine yun ang atong karakter. Ang refine na karakter mga kaigsunan, wala siya ba? Kanang nagbinutan yun na, dili na siya mangluod, o niya, maninood na sa pag-alagad. Mauna siya ang mga maayog pamatasan. Okay? Sige, next verse, James 1:4. So let it grow, for when your endurance is fully developed, you will be strong in what? In your character. So kung ma-develop ang imong karakter mo, strong ang imong karakter, mga kaigsoonan, ingunang word, and ready for anything. Mahimo kang andam sa tanang butang. Maunang usay, pag naay mga muabot diri ang mga sitwasyon, adri sitwasyon, unya, bati kag batasan, di ka maandam mo na mangluod ayon. Ina lagi imong tapan na ayon, lagi siya pangluod. Labi na kagibiyaan na ito ni mo to. Diba, di na to isulti itong naalid to, diba? Tanan, imo na ginituwa, because first night, second night, third night, imo na itong gibiyaan, Diyod. Doon niya, pag-ipag-uli, kay naamay, naningka, naamay ng libak, diba? Naaman siya ng daot ni mo, pero nakalumduman ka itong tanang, karakter nga ni Mayo, gibiyaan na ni mo sa encounter. Maunang, baka tarong kas pagkinabuhi, because your character is refined, and your character is good. Palakpakan na to si Lord. You need to have a refined and good character, mga kaigsuunan. Doon ay panultihon, nga akong isulti alang ka natong tanan. Ingon siya, oh,
Your talent can only take you to where your character can keep you. Ingunani lang siya. Kung asa ra gyud kutob ang imong karakter, diha ra pud kutob ang imong talent. Ang talent nimo dili mo exceed sa imong karakter. Kung asa dapit ang imong karakter. Example lang, ang imong karakter ani kaubos. Imong talent maura pud na kaubos. Walay talent mulabaw sa karakter makaigsoonan. Kagali ingon siya, your talent can only take you to where your character can keep you. Kasi ang imong karakter maunay mo keep sa imong talent. Kaya nga, ingon ko, wala pagali musikat, nilaos na. Diba? Kanabi taong, talintin ka sa simbahan, maayo ka kang mukanta, ay magpapresyo na panahog practice. Wala ko ba sa pamasahian ko? Mapapamasahi, pamangyod? Wala lang ko kung, mugitar lang ko kung ang kwerdas bago. Hindi ko magamit anang tag, baratuhon na dapat ako, tag 1,000. Mura pong may tigpalit. Si pastor bang tigpalit. Hallelujah. Pusbo na ko. Your talent can only take you to where your character can keep you. Ingunaan lang. Bisag unsa nimo ka maayong tao gyud sa pagdram. Tanan mga talento, kining ato mga talent, palakpakan nato itong mga talented ng mga musician, mga kaigsuunan. Hopefully, makapalit na po tag additional na to nga, you know, amplifier niya, gitar, kaya naman tayo, bakanting at gitar, na as Joshua, may gamit, basi nga mabakslide ni kadugayan, kaya di ka gitar, Jomar. Kaya naman mga musician, hindi nakatugtog, mabakslide kadugayan, ah, grabe, mas maay pamangko nila, ano, patugtog ka. Wana da yun, kabalaan na nila, kung ako palang diha na, mas nindot yun na. Mag-compare na yun. Kasulti magkapastor, niya, kipukuhan na, Bala. Kanong, Sa amo, labi ng panaw youth camp, pag kami magtugtog, patanawa. Pag kami na, pakitang gilas na yun. Iyaw kayo. Labi na pagtanaw sa ubos na mga guwapang mga young people. Maglangay pa. Dugay pa, mangurus lagi. Anara ka simple. So, remember, your talent can only take you to where your character can keep you. Character is the most important things in serving God. Amen. So, mao ni akong pangutana karon. Kumusta man imong karakter igsoon? Kumusta? Tingay imong tapan, kumusta imong karakter? Basin ba yan ang pagkaluuran na apagihapon? Hallelujah. Basin ba yan na apagihapon ang pagkaluuran, mga kaigsoonan? Dapat mawala na ng pagkaluuran. Amen. Kaya kung wala kay mayong karakter, dili ka maminog tambag, kadugayan, mawag yung kasginoo ba? Oh, mabalik ka sa dating life ni mo, na before unta, gibiyaan na ito ni mo tanan sa encounter. Di ba Radil, no? Radil, daghani gibiyaan po. Dila na ko isaba, kay kamera na kay Baloa na. Oh, daghan kayo si gibiyaan dito, first night, second night, o last day. Hallelujah. Muna, di na pwede mo balik yun, kay gibiyaan na nato ito. Tingnan na yung kapad. Huy, tingnan yun na, huy, gibiyaan na ito ni mo. Ay, nabaliki. Dili kay, bikla kuno ko, bikla. Sige, bikla ko. Kay, na, matistingan ginini mo ni. Makatilog ikag pumos, born again. Na mauna ron. Ingay mong tapali na nga, mauna ron. Dili magunsay ngun, ana. Si Lord nangitag mga Kristiyano nga maayog pamatasan. Mapalakpak ang nga ay maayog pamatasan. Hallelujah. Principle number 11, mahuman ako. Limang ka alas 10:28 pa. Kini mo simba, dali na mahuman. Waray usa ka oras og tunga. Hallelujah. Number 11. We can occupy till he comes, number 11, to remain true to your faith. Number 11. Principle number 11, to remain true to your faith. Kanang magpabilin kang matinud-anon sa imong pagtuo. Kumusta man imong pagtuo? Naninuod na jud ka? Mailhaman nimo ning naninuod. Kagaina sa batanon, naagoy na ninood. Ako nakita. O niya, tanawa itong batanon na ha, para mas challenge mo ba? Katong batanon na, gikan pagdungan. Walay sakyanan. Isudyante, way kwarta. Gikan dito, maabot dire. Mag-commute. Tingnan mong tapad. Wow. Oh. Way sakyanan.
sakyanan na mag-commute. Huwag pag-i-income kay estudyante. Pero makaabot dire. Kalayuan ng doongan. Naman tayo Assembly of God, doongan diya, ila Pastor Noel. Amot ka nung ipon mo ato dito, si Jumel, ato pong, waka na mo amo, aboga Jumel, ha? Akong nag-approach niya nga taga dito sa Assembly of God, nga, dire na lang ka doong, kay dool-dool man dire doong. Ako po sanggin na, bitaw, mas dool bitaw diha, ako sanggin na. Pero kay, committed man ka dire. Diba? Na, ikaw ko na may higugma. Sa Ginoo, muna-una. Sa Ginoo ba, mahigugma? Diba? Munang bisag layo, maabot yun ka, kaya higugma gikas Ginoo. Pargwa na galing ng gugmas Ginoo, ay bisa pag imong balay at bang simbahan, late oy. Ine mong tabal na, ikaw na no. Hallelujah. Oh, mauna siya. Si Lord, nangita siya mga Kristiyano nga naninuod sa pag-alagad. Ine mong tapad, paninuod na. So bless kay ko atong bataa. Kini po si Jumel. Layo po niya ang Gipuyan. All the way from Baskaa, Barangay Dayasan, sakop sa Magallanes, Municipality of Magallanes. Kalayo, ana. Diba? Yung imong balay na ara sa Kuan, Amakan, sa Pagyod, Jiki, Buhangin. Doon la kayo, maliit Pagyod. Si Jumel sayo kay ni abot, all the way from Magallanes. Nganong sayo man sila makaabot? Pangutana na sila, hindi ko katubag na, na paghumang simbahan nga, dong, nganong sayo, nganong sayo magig ka makaabot simbahan? Nganong man yun? In love. Kay samtang in love ka kay Lord, sayo gig ka mamisita ni Lord. Amen. Amen. Inyong magtapad, in love ka? Dapat manggod na kay gugma ni Lord. Kasi, ingondria, number 11, you need to remain true to your faith. Tanaw na ito ng Bible. Acts 14:22. Okay, thank you. Ingon siya, tanawa ra gud mo ni ang advice ni Paul sa mga early Christians. Tanawa ang gisulti ni Apostle Paul. Si Apostolis Pablo nagsulti sa mga Kristiyano kaniadto ug siya miingon, strengthening the disciples and encouraging them to remain true to the faith. Nga magpabiling matinud anon sa pagtuo, paminaw ug maayo, samtang ang kadasig na pa ang kalayo way bali. Dili ni mo na huna-hunaon ang kalayo samtang ang kadasig na. Amen. Tanawa na si Jumel, madasigon pa man amot ug maluya ning bataa. Mingon na pastor dili na ko kay duol. Wala na na. Pagandami na mail at gingnan kana ko daan. Gibarningan ka daan nga. Ang kadasig mahupas na. Ang commitment dili. Ini mong tapat, ang kadasig mahupas. Ang commitment dili. Mag-uban ning duha, ang commitment o kadasig must be inseparable. Kay kung kadasig imong saligan, sultian ta kas tinuod, ako tong pastor malasigon. Pagawas na kog Bible school, dasig kay ko pioneering yun. Gingnan ko lang pag pioneer, ah, pioneering dahil sa gabaka. Nya, warabay niingos ako nga, pag pioneering ka, Pastor Din John, nya, 10,000 ang bulan. Ako'y abang sa imong abanganan, 45,000. Walang ganun sa Assemblies of God. Walang ganun. Sa atong distrito, wala ingon na. Na kung mamastur ka, ingon ka na, kay 50,000 ang buwan, wala ingon na. But the only organization nga paspas ni tubo is the Assemblies of God. Naanad ming mga pastor, mamastor, bisag way kwarta. Muna akong giingon sa mga pastor, pagkanang inyong pangabang sa balay, wala una. Pagkanang pangabang ninyo sa inyong giabangang simbahan, wala una. Ang akong pangutana, mamastor, baba mo. Kung ka na nag-sponsor nimo sa pangabang, pampalit ni magbalay, wala una. Ako, o wala on, anad na mi. Hagbay rin naanad. Anad mi aning kamuti. Balanghoy gabi, saging kamuti. Kanta mo na, pastor. Anad mi ana. Anad mi. Munang kung wala una, ah, buhay problema. Anad na ana. Amen. Ang pag-alagad sa Ginoo, dili, di yun pwede nga pirmi kahayahay. Kaingon si Paul, tanawang sumpay, tanawang word. Gusto ko magkatunta sa versikulo kanang word by word, tanawa. We must. O sa word must. Optional? Pwede ka makalingkawas? Ingon siya, magaling yung attendance, mag-meeting taong unyang hapon, attendance is a must. Masibot pasabot, ana siya, kaning Liferos.
Kinahanglan yun, buti pasabot. Nga nung gidasig niya ang mga Kristiyano, og iyang giligo ng ilang pagtuo, dihas Ginoo, kaya nga naman, silang tanan muagi sa hardship, muagi sa kalisod. Ang kalisod, di ka kaikyas, ana, agi ang tanang-tanan, di ka kalukso, ana, di ka kalikay ni ana, ang imong gipangita, gikinahanglan, ligong pagtuo. Palagpakan na ito ang Ginoo. Mao man ang si Pablo nagdasig sa iyang mga kaubang Kristiyano kaniadto. Ingon siya, giligo niya ang mga disipulo ug iyang gidasig nga magpabilin sa ilang pagtuo. Kanang remintro to your faith, meaning mga kaigsunan, kanang magpabilin kang buutan bisang pang naglisod ka. Amen. Dili kay naglisod man ko, di sa kumusimba. Naglisod man ko, di sa kumujurnal. Dili ba sa ingon ana? Kasi remintro to your faith, bisag onsa pa kadi mayong sitwasyon, magpadayon ka. Mauna siya ang gipangitang Kristiyano ni Lord. Inay mong tapad niya, ikaw na. Bawsi na yun. Yeah. Inay mong tapad, inay mong tapad. Ako na. Amen. Palagpakan na to si Lord niya na. So ingon siya, we must go through many hardship. Di pa gin isa. Napay mini. Paita. Hallelujah. Ayaw gyud pagunahuna ang pag-alagan sa Ginoo puro na ikwarta. Kaya kung Kristiyano ka, listen to this, pati kang naminaw sa live. Kung ang himong pag-alagan, pirmi kang hayahay, pag-abot sa ni Antichrist, ikaw itong una mo surrender. Pag naanad kang hayahay ang kinabuhi si Antichrist, ganahan siya sa Kristiyano ang nagpahayahay. Kanang igo lang mo simba for comfort. Simbahan mo kay aircon. Hallelujah. Nasa mall, nasa nag-abang, nindot kayo, hallelujah. Kung init, musimbag ha ka. Nabito ko yung amigo, miingon siya nga, ganahan siya ko sa ilabro, kahit basta makasulog ka silang simbahan, mako ang yun, ma-disciple yun. Akong ginan, ay bug naman. Na may kaon pag human. Kanang mga tawhana, dalhanag mahay, nga pa humagsimba, way kaon. Wapay kaon, kasabaan pa, pahatagon pa. Oh, init pag yung simbahan. Pero nga nung puno man pirmi, hallelujah. Wala nas kabugnaw, pero nanginguhat ang mabugnaw ni. Palakpakan na to si Lord. Good news, nanay budget niya. Nanay budget, hallelujah. But the bad news, napasin yung bulsa lagi. Oh. So, muna siya. Good news, mga sunod, adlaw, asas dodong. Nana diha, nanay budget, dodong man na siya. Iyahan ang burden yun diha. Ato ng trabahoon. Kaya nanay ni commit sa ato og sin. Wow, palagpakan to si Jojo og si Hidden Ross. Jo, mayong morning. Amping diha. So, ibalik sila sa new life. Akong amigo. Pastor Ibet, good morning po. Ato ng mga amigo. So, umatay problema ana. Ganahan po tagingon ana kay mga friends matatanan sa butuan. Yan. Kung asa ka mo grow, dito ka. Asa ka napit, mohaom, dito ka. Ano naman ang tao? Home-haom na. Asa magkakita nga kutsilyo isunin mo sa kubang sundang, dili pwede. Dito gusto sa kutsilyo lagi. Diba no? So yun ana, so pag trabaho na nato na, mohatod sila og atop. Ilalang commitment. Usbo na ko, palakpakan na to sila. Wow, si Brother Biniver Hugasan og si Hidden Rose Laurie. Palakpakan na to sila once again. Hallelujah. Praise the Lord. Salamat silang life. So ato nang trabahoon, dapat nanay haligi tanan ana puting tanan kay ang ato po natay problema ana. Sila nay bahala. So salamat sa Ginoo. Kay nay giandam si Lord. Amen. Inay mong tapad, ikaw na ha mohatag na ka. Oh. Kami nag-pledge kaming mga leaders. Ang mga leaders sa church nag-pledge para ana. Kung wa ka ka-appeal, appeal na inay mong tapad, appeal na. Appeal na. Oh. So, bisag ayaw na kayo por kana bitong magkuha kag dako kay imong pledge. Mga 10,000 okay naman gud na. 5,000, 10,000, 15,000. Ayaw nang sobra kayo pug ka. Dako ninyo ayaw. Gamay lang mga 10,000 5 ana. Okay na siya. Okay ha? Ayaw kay nang sobra pug kaya kag dako mao. Di man nyo makaya, mo commit mo 1,000 di bugat magud na. Pug 10,000 kaya ra kayo. Amen. Inay mong tapad kaya ra.
mag-birthday gali, mo gasto, magising kumil, guha pa i-cake, di ba no? Yeah. Ilaron. Pag sa Ginoo, di man lagi kagasto, hindi magtapad, gasto na. Logic na na siya, Egzoon. Alagi. Oh. Isa, matter of logic na na siya. Kung sa imong, ako man lang, kung kayo galanti kayo ko, kasi kanya to, galanti mo ko sa kumbisyo. Karon ang pagkagalanti, wa na ko giwala, Marlo. Ang pagkagalanti, Nara, ang akong giwala, ang bisyo. Ang pagkagalanti, wala. Munang karon galanti kayo ko. Ang nasa kasimple. Pag na, kung mahatag palagi ng kinabuhi, Liferos, ihatag na ako niyo eh. Pero kaya di man po na ko pwede akong ipahulam. Ana ba? So, hindi mong tapad. Pagmaligon. Okay, next. Ingunaan ni Magud siya, dapat ang imog yung pagtuo, ligon dyan kayo. Os muna ko, samtang ang kadasig na apa, ang kalayo, wanibali. Liferos, wala na yung service. Hallelujah. Walang paka na to yung life. Napas Radil, napas si Mitch. Why service? Nag-commute naman pa doon, dire? O di, wow, palakpakan na to si Lord. All the way from Ongyo. Pero mas layo itong doongan kagaina. Mas layo, bata noon pag yun, why trabaho? Nagsaligra in town, sayang. Asa po ito nagpuyo? Asa si Angelo? Ito sa likod. Nasa yung classmate. Nasa yung classmate nagpuyo. Pawao na siya yung classmate. Halilip. Basing ginama mo adapt, buta na mataagod. Oh, pawao na siya yung classmate. Kanya, kana siya, nag-ukay-ukay rin na siyang Facebook, hangto nakita na nga itong live streaming. Nag-comment sa dito, kaya na, ambot, na-bless sa wali siguro. Or kung di man na, kung waman na-bless sa wali, na-bless sa gwapo nga nagwali. Hallelujah. Sa mga pastor, gamay na lang yung mga pastor nga gwapo. Of course, Pastor Gerson Lumugdang sa New Life Butuan. Gwapo po na siya. The all MCT brothers sa Mr. Cycling Team. Tanang mga pastor akong kauban, mga gwapo na liwat na ako. Gamay na lang ni. Of course, my mentor, Pastor Noel. Atong apilon, basing mangluod ba? Hallelujah. Bisag unsa kalayo, basta ang kadasig na ah, makaabot yun ka. Pero basag dool, sang atbang lagi para na, atbang, ah, diba, dunya ray-ray. Kung mamalit, dali mo mga pantalon, ayaw na mo sa syudad. Please lang. Oh, maka-order ba ta online? Messenger lang, PM lang. Sukod, ana. Oh, kung dili mo kasya tahay, pwede na po ibalik, no, ana. Ana ra, sabot-sabot na mo. Mga tattered ng mga pantalon, kanang mga pantalon nga kuwang stahe. Kuwang stahe. Kuwang ito stahe, kinibuslot. Kamubo. pero mga uso maguna ron, mga uso daw. Pero ayaw po na isimba ha, kumahi mo. Ayaw lang po. No, ayaw lang po. Kana pong medyo lisinti ba, kay simba manggod. Mga ato kag mall, pwede rin na siya. So, dito na mo palit. Isa ba man, na ay, kuhaan po, na ka ng pahugutan. Ayaw mo anong paluwagan. Wala, pangit ang paluwagan. Mas nindot ang pahugutan. Oh. So, naik kang may-may, naapod kang may-may. Mas barato siya. Kasi ang atong mga disciples, gidasing ito siya, doon nga mag-invest sa business. So, karon mangayot ang idea ni Lord. Ang kulang sa ato, idea raman. Idea lagi kulang na to. Kung gusto kang mulambok, e gisugo man ta ni Lord, do business till I come. Mangayot ka ni Lord og idea. Next Sunday, ato nang isgutan. Okay? Idea ni Lord. Plano gali ko nga, magligosyo ko, Juan. Na ako'y plano nga ligosyo. Ha. Halinon kayo, niya patok sa takilya, product, punog pulis ba? Siya ako'y butse. Kamo ba? Kana itong inigosyo po hon, dili. Kamo mag-business mo, dasigun mo na ako, magligosyo mo. Okay? Ako, tigpalit lang sa inyong negosyo. Ano ra? Manigosyo kag bike, di ako palit ni mog bike, di na ako mapalit sa, o sana, sa Jidal o Butuan Cycle, hindi ako mamalit niya. Ano na ko sa inyo kung naamoy pisa sa bike? Ingna lang ko. Bahalag mahal, mapalit ko. Oh, kasi anong barato niya? Kahit ito kong barato pisa sa bike, pag abot 400 kapin, shifter, duhana, atras, abante, pagtaon na ko, guba daan, tanawa ragon. Ani palit kong tag-lusmilo eh, ta 2,200, di tanawa, puslan pa hantod ron. Manang pangit ang barato, gusto mo mamalit nga, quality, mahal. Basta mahal, quality.
pag barato, wala, barato na pong performance, ha? Next, bisan unsa man kalisod sa kinabuhi, magpabiling kang matinud-anon sa imong pagtuo diha sa Ginoo. Palakpakan na to si Lord ni Ana. Ingin imong tapad, mahumanagis pastor. Conclusion. Oh, siya arog, napay mo balhig laing simbahan kay dugay mahuman tong simba. Nawari alas 11, mahuman na ta? Okay, sige. Thank you, May. You must be strengthened and encouraged to keep a refined and good character. Can we say amen? Dapat madasig ka nga ang imong pamatasan, maayo gyud. Okay ba? Dapat good ang atong character. Ang maayo naging pamatasan, mudawat og tambag. Okay? Mudawat og tambag. Pag dinagali ka, mudawat og tambag, awala na. Kanabang tapos na ang buhay mo. Basta dili ka maminaw og tambag, yung buhay mo ay patapuna. Pag maminaw kag advice, musaksid ka sa kinabuhi. Walay nagauswag sa negosyo nga wala maminaw sa ubang negosyante. Una-una agi nagmaayo. Walay nagauswag nga disciples nga wala maminaw siyang mentor. Ya ang challenge kung imong mentor manghudi mo. Tudloan nan ta. Kahilos ba ka bata pa nimo? Ako mo tudloan? Pastura ka na ako pero manghud ka ka. Mauna ron. Sa submission, mga kaigsunan, wala na sa edad. It's a matter of character. Amin ba? Palakpakan na to si Lord. Wala na sa edad. Wala na sa edad. Ang submission, ang karakter, ano bang, ang submission, loyalty, ang papaminog tambag, wala na sa edad. Karakter na. Kabisang pag manghud kayo ka, magwang imong mentor, pag batay kayo kagbatasan, di ka maminog tambag. Karakter na. Tanan may ingon, karakter. Next, and also to remain true to your faith. Amen. Bisag, naikalisod. Kisa niyagi kalisod. Taas sa kamot, niyagi kalisod. Padayon lang. Nga nun, naglisod lang po mo. Nga napat, di man unta mo maglisod. Diba? Kasi ang plano ni Lord, nangandoy ang Ginoo, nagplano ang Ginoo, nga palatuon ka. Diba? Ang pangutana, nga nung waka madato. Nga magunahon na ka, Lord. Nga nung sila na dato man, Lord, wamay simba-simba. Ako, Lord, sige simba-simba, layo pag iniamong balay, ungyo, pag ikan, Ginoo, may madato. Waka ba ka pangutana na ni Lord, nga no? Wala pa? Pangutana si Lord. Diba, matubag si Lord sa imuha, weak man imong faith. Ga atas abanti man imong pangalagad. Tudog yun! Kung mga lagad na galika, pangalagad na lang yun. Post lamang nabasa, ligo na lang. Ana ba? Ikaw kung hukaran, di ba kamukaon? Kana bang istorya? Dalhunta na sa mayong butang. Amen. Kaya nakasugod naman ka, tinudaan na lang. Mauna akong gusto ipaabot sa inyo ha. Wala na magmatter sa kalayo lagi. Bisag layo, kaabot ka, kasimba ka, kung naninood ka si mong pagtuo ni Lord. Manindog tang tanan, application. Liman ka, alas 6:30 pa. Kini mo simba. Hallelujah. Occupy till he comes, by your refined and good character, and then you must remain true to your faith. Hallelujah. Atong daigo ng Ginoo, ato siyang pasalamatan, mga kaigsuunan. Thank you, Lord. Thank you, Lord. We praise your name, Father. We exalt you, Father. Hallelujah. Thank you, Lord. Salamat kay Ginoo. Oh, hallelujah. Daigo na to ang Diyos, mga kaigsunan. Mga itagtabang ni Lord, ang atong karakter mahimong refine, mga kaigsunan. Nangita ang Ginoo Kristiyano na doon ay maayo o refine na karakter. Nangita ang Ginoo Kristiyano na andam magpabilin o mulahutay siyang pagtuo niya sa Ginoo. Lisod man ang kinabuhi, mapandasigon ka na ko na magpadayon ka sa mong pagtuo niya sa Ginoo. Hallelujah. We praise you, Lord. Presensya mo sa presensya mo, balik ang pagtandog, balik ang pagtandog, ang kasing-kasing
ibang atong ipayo at tumakabot niya sa Ginoo. Kay kani mo lisod ng mga agihan nila sa kinabuhi, Ginoo. Malinood sila sa pag-alagan, sa kanyagaya man o kasakalisod, Ginoo. We will be mentor true to our faith, Lord, in the name of Jesus. And Lord, tabangi sila, Ginoo, to have a refined and good character. Salamat, Ginoo, Ginoo, nang ihatag sa mga makatauhan, tarong adlawa. Ang tanan, Lord, doon na refine ng karakter, Ginoo. Willing mo exceed o effort, willing mo exert o effort, Lord. Hallelujah. Sa mga puluhaton, isang layo ang ilang mga balay paingundri sa simbahan. Apan maninood sila sa pag-alagat kanimo, buhatag silang effort, Lord. Hallelujah. Aron sila magkaabot, Ginoo, sa simbahan. O mag-fellowship, Lord. Mag-celebrate, Ginoo, si mong kamaayo. Thank you, Lord. We will occupy, O Lord, until your second coming, doing a God's business, Father. We will work hard, O Lord. Trabahoon na mo ang imong buluhaton, Ginoo. Panalanginan ni mo ang tanan, Lord, nga niya karon. Ang tanan, Lord, nga nibati og discouragement. God, I pray nga ikaw mo tabang ato kanila. Na madasig silang balik. Siguro na buuan sila, Ginoo, tubig sa mga pagsulay. Ako mga pag-ampo, sindihi og balik, Lord, ang kalayo sa balang Espiritu Santo. Yes. Ang ilang makinabuhi, mga kalayo, mga dilaan, O Lord. Hallelujah. We will keep our spiritual fire burning in serving you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah silang pagtuo, Ginoo. Liguna ang ilang pagtuo niya kanimo. Kay kasayod kami, O Lord, we must go through many hardships in life. And yet, magpadayon mis pag-alagad to remain true to our faith niya kanimo. Yes, amen. Bisang pag naay pagsulay, Ginoo, we don't care about problems. We didn't care about our needs, O Lord. But we care in serving you, Lord. Hallelujah. Mas giuna-huna namo nga makapangalagad mi kanimo kaysa huna-huna ang una mo na mga problema. Ang amo mga problema, Lord, ikaw na ibahala niyana. Ang amo lang gipangandoy na alagaron ka namo sa bubus namong kasing-kasing. Mapakita namo sa palibot bisan layo ang amo mga balay. Usay mahutdan mi pamasahe. Mawad-an mi Ginoo sa amo mga finances, O Lord. There are moments maabot na, Ginoo. Apan, Ginoo, makaabot gihapon mig simbahan. Kay mo simba mi, ug mo alagad kanimo. Mag-celebrate mi, Lord, si mong kibuhat, Ginoo, sa tibok simana. Because today is the day of celebration. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Liguna mo magkatauhan, Ginoo, gikan niya ng mga butanga. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Ako mga pag-ampong, imong panalanginan na tanang niya karon, Ginoo. Wala na'y maluya, Ginoo. Wala na'y madiskurahi, O Lord. Hallelujah. Wala na'y mga luhurandri sa Jaog Church, O Lord. Wala na'y mga bagulbulan aning simbahan na, Ginoo. Kaya ang tanan imo nang gibag-o.
dito sa encounter, Lord, gi-change na nimo ang among kinabuhi. Gi-change na nimo, Lord, ang among mga perspective. Gi-change na nimo, Lord, ang among mga pangandoy sa kinabuhi. Ang amo lamang mission sa kinabuhi, Lord, is to win souls and make disciples. Tabangi mi sa paghimo ni Ana Ginoo. Aron mo grow ang imong simbahan. Ginamit ang among mga kinabuhi, Ginoo, because we can change the world upside down by using our life, O Lord. Change our life, O Lord. Change our mind, Father. Change our hearts, O Lord. Give us a refined and good character. Arong mo grow ang imong simbahan ug mouswag mi sa kinabuhi kung doon namin refine nga character, Ginoo. Doon namin maayong character, Lord. At the same time, magpabilin mi nga matinud-anon sa mong pag-alagad bisan dunay kalisod, bisan dunay mga pagsulay nga mong ma-encounter. Magpadayon mi, Ginoo. Hallelujah. In the name of Jesus Christ, I pray. Amen and amen. Amen. Magapalingkod ta, ibalik na ako sa nagdumala. God bless you. Ka karon na pud ang paghatag sa double seed. Muhatag lang og story. Kato sa panahon na katong wala pa ko nakakuan gyud. Ang banda ko ginapugasan ko dira sa double seed. Ko, Lord, pugas ko ni para sa akong banda mabag-o. Kay grabe gid na siya sa una, siya ray naka-stories ing galingon. Pero maora to, gipugasan nang gid na ko ang akong banda. Kung ikaw na kay gigunitan karon, kung na kay gitunguha, pugasin na. Pangayuan na sa Ginoo. Karon ang paghatag sa Man of God. Kanto na to ang paghatag sa kanila. Sa pag-ampo sa double seed. Salamat, Lord, ni matahong mga kabuntagon, Lord God, sa among mga kinabuhi. Lord, agaduol kami diha kanimo tungod kay ikaw, gayon ang Dios, Lord, nga tag-iya sa tanang butang. Salamat, Lord, sa salaping bahin nga gihatod sa imong mga katawhan. Ingon, Lord, sa pag-honor sa imong alagad, Lord, ikaw magabalik sa pilo-pilo ng mga panalangin sa matagusan namong kapamilya. Sa tibok namong kinabuhi, Lord, ikaw magapadayon sa pagpanalangin, O God. Lord, unsa man, Lord God, ang among gitinguha, unsa man, Ginoo, Lord God, ipangayos sa imong mga katawhan karon. Lord, thank you, Lord, nga ikaw magagrant ni Ana, O Diyos, true ni Ana nga seed, true ni Ana nga salaping bahin, nga ilang gihatod para sa imong alagad. Magamit ka na, Lord, para sa imong hag, Ginoo, Lord God. Alagad, Lord, nini nga dapit, Lord. Ikaw mag-bless, Lord, sa ilang mga kinabuhi. More and more blessing, Lord, sa matagusan nila, ginobot side, Lord, na pastor o pastora Marfi. Lord, thank you, Lord God, ni matahong nga kabuntagon, Lord God. Ikaw ang magipasalamatan, pasidunggan sa ngala na Jesus. Amen. Ito na itong dumugog yung maya. Dumugog himaya sa langit ug sa yuta ang tanan o Dios kanimo lamang kay ikaw puno sa gugma nga walay katapusan o Dios awiton po ang gugma mo. Tungo ko himaya
Salamat Ginoo sa imong mga pulong nga nag-remind ka namo karong adlawa. Nagatudlo ka namo o Dios sa pagpadayon Ginoo sa pag-alagad kanimo. To remain true to our faith and to have a refined and good character. Thank you Father for blessing us O Lord today. As we go back home in our different houses, God I pray that you're gonna bless all your people. Continue, Father, to provide all their needs, O God. Supply all their kinds of needs, O Lord. Hallelujah. Walay mahutdag kwarta, walay mahutdag pangonsumo, Ginoo. Ang naitrabaho, ipromote ni mo sila, Lord. Ang naay mga negosyo, palambuo ni mo ang ilang mga business. Bless all the works of their hands, O Lord, in the name of Jesus. Experience kanila, Ginoo, one blessing after another. Thank you, Lord, na mahimo ming victorious sa pag-alagad kanimo, Ginoo. Salamat si mong kamaayo, Father. Salamat si mong grasya at pabor ni mong ihatag ani kanamo. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. The Lord will keep you and bless you. The Lord will shine His face upon you. The Lord will sustain you with His grace and mercy. He will be your shepherd, and He will be your guide, and He will be your protector. And the God of peace will give you all wisdom and understanding. He will give you anointing and guidance in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Ang tanang anak sa Ginoo magaingon. Og amen and amen. God bless you. Thank you for coming. God bless. Mayong buntag sa tanan. Salamat sa inyong pag-anhi. Panalanginan ta sa Ginoo. Padayon ang atong post-encounter lessons.